Taga mga puro wala na nang-charge na. Oo, may mga kurente. Ma'am! Nag-asa ba ka, ma'am? Ma'am, nag-asa ba ka, ma'am? Grabe. Daw, pag mga naman mo. Kuya, gang banda. Bisag nga bagli na muwak. Na? Na yun ang gitub. Kari, bisag na balian na. Salingsing naman ang mga bali. Muwak. Muwak ko karog kahoy kaya ang luwasan. Saan ba niya, ha? Oh! Madam! Good morning! Napaday relief goods! Nasa pakagikan? Pado, puti, bagos kurente. Ha? Bagos kurente. Wa lagi. Kung mo dahon ko dron. Nga dahon. Kaya wala kang tinda? Wasa. Manglabada lang sa ako na magpalaba. Okay. Banda na, makasapi mo Japon. Ha? Ada, may narti pang kwatay na ang ron. Importante masulag tiyan. Oh, Zed. Asa man ka manglabara kay? Ha? Mawan ko. Dito. Ano sudaghan? Asa rapit? Da, ubad pa ka diha. Uban lagi ko. Sabi kwarta nga wa lagi. Kwarta pa. Awas lurami. Nilakaw. Pwede ko kahoy ang ugsukas banda masakto baka ni. Nauli na ko gagaskuan mo to. Namod ko karang may kahoy. Duwang na sa baraba. Nakita kong saging. Dili sa banay. Gagmay man lang gina. Dabay puso niya. Puso. Saging lang ang may puso. Puso mo. Nagbitay pa. Maus naman ang snack. So agasin. Gagawang man nay. Buwang na bitaw. Guwang man. Kay gahi. Bungad, subak, Ha? suka, silihan. Wala may bugtok. Agoy. Hanggang mata. Ay, takazo. Grabe ka dun. Mo din nawa kinang ngawat og saging Sa hala. ako ni mag-connect. Nay, wag ko na mga wate ha. Sila nangawat og Kalangay, dito ra na natumba ni. Mga doon ka nakapagod ng saging. Nawag iri. Ano kakaan ko itong saging? Maghalin Hindi ako. Halit na din. Kasi itakang. Ano mo? Nay, hunay. Ha? Okay ra ba tong kuanay? puro na yay later. Kahoy nga. Yung mama din. Mo ganihoktan sa banda nay. Pwede naman ito ko na. Mo di later dari nay. Takang sa may saging. Baragag may pero bantak ko ni. Mo sa kinakita na nimo. Natabo na ni kuan, mga sagbot. Dito mo ko sa ibabaw suroy-suroy. Walang po danay kuan. Tagay malata ra mo punig. Way mo punit. Hala buwa nga dito ay. Sagag may. Kami gid na. Doon naman eh. Di na mas manang. Para mo ko sila ginamos. Ano po ah? Bugasan kay. Sila dito nay. Ay, kuan mga sagbot. Ano kay nay? May mga sagbot ba? Sila dito. Ako yung Ah! Napuka naman ni pagkabagyo. Pagbagyo napuka ni. Hindi ba ito pag sila kayo ay bugtok? Ang dahi ko. Masabang ko ni Muria sa tiri. Dara ka rin kailangan gibati dahi. Sana ko ibati sa tiri. Sa pagbati ni. Gibati kang kanyag dahi. Kasi hindi ako na hindi. Ako ra. Ang iba na yung mga ulo dahil naman apil. Yapil ka naman ay sir. Na may iban nga marag. Puro rakuan. Ang mga boss at mga sigurado. Nabigyan mo sila eh.
Naman ko na sila, pagbait pinadanig ka na kay... Ako na rin ginamot man. Pagkagwal sa init na ha. Halin day. Dapat salin, mahinog ni. Kay buwang man kaagi. Dagmatoy. Tatire. Oh, Love you, tatire. love you. Ano sa buwangan day? Karang busuk. Kaya karang balat yung ate ng utano ng uban. Sa tatire. Tatire, love you, tatire. Love you. Kaya magtrabaho ko sa gawas day. Masukot ko sa banda. Hindi mo mandani. Na magsukot kas banda tatire. Tagluwason kay narabay mga buwak. Diya guys na, sa kakaldero. Walang ikawat guys ha. Pinawak ka na rin sa ibabaw. Wala ka nang juta mas ibabaw mo to. Naapoy juta na nga. Kuhan ka tayo bahin. Hino ka na. Ano? Nagtubig. Kuwara na saboy. Tubig. Na ikaw lang nagsabog tiwas na eh. Ako lang sa mobe. Kaya ba't ito na kus garden? Hugar din, labi. Ang inita. Kaya matao itong buwak. Kasi mamatay na to. Nakuha nga na ba ito kawat po. Duwi batasan. Gahang banda. Gikurian po. Kaya pag magbagdo damay na nga bagli. Ako ito kapanghipos sa nanay. Kaya gipangkuan. Gipanghipos sa nanay. Gipadaplin. Pagkasunod adlaw. Duha na may nabilin. Na di mga Korean dyan mo. Kitiw dyan ang kamot. Ang nga itap-tapan. Naman ko gibilin na rin duha kakuan. Pinutod. Kahoy. O man ang madaga niya kay magat man. Agi. Uno. Ihe. Babaw dahil ni. Da. Be. Tigo na ni. Talin sa ning tumoy. Ay, may ugbok sa suta. Tama, basta ka rin. Kalinis gamay. Bigyan na. Ala, nangaluag mo na silang tanan. Naluwag lagi na sila. Hindi man ang naluwag. Ito ang uroy. Martilyo. Namuwak. Grabe ng buwak na. Naluwag naman ay kung naman sa dasok bago nagduta. Tigman na rin. Ligan na. Ligan. Tilawan sa rasake ang luto ra ba? Nandiyan ako mutuwas og ganang may
trabaho to sekarang na garden. Kaya grabe ang inita. Marako ka kadzapon. Uy. Uy, luto na. Basta kong tinidor, day. Buatan bitaw ka, day. Ali, day. Uy, parang buwang na dyan. Pantek. Buwang, uy. Ha? Bidabodan. Luto na. Lumubuan na sa kuan. Yung kanang lubi, oh. Salin sa bagyo. Taga mga kor, wala na nang charge na. Oo, iway mga kurente. Ma'am! Nag-asa ba ka, ma'am? Ma'am, nag-asa ba ka, ma'am? Ha? Nag-asa ka? Di ba ka mo sila, Ada na, parang gising ko, sila, Ikaw, nag-asa, Ako na to. Mati! Grabe. Ito, sa mga naman mo. Sa mga naman. Bati. Sana. TV. Loreto. Bisa yung magkabati? Ito po, yung taon. Lahat daw. Dito natin sa pwede madawat? Pwede magkadawat sa content? Ha? Tay? Magluba lagi. Magluba ko no. Magluba? Ha? Magluba. Ando. Lupa rin ang cellphone. Research sa generator. Kung parubang kayo nag-iring man. Yung parubang ko nag-iring ko. Yung may nag-iring ko mga parubang. Ilang karga.